200 beds nga dormitoryo alang sa mga frontliners gitukod sa Department of Public Works and Highways DPWH sa pagkalayon sa Cebu City Local Government Unit. Samtang Cebu City Quarantine Facility i-upgrade ngadto sa level 2 nga makatima na kini mga pasyente nga ma-admit unta sa mga tambalanan. Ani ang report. Gisusi ni Mayor Edgardo Labilla ang dugang pasilidad diha sa North Reclamation Area nga himuon usab nga dormitory alang sa mga frontliners nga kasamtangang gitrabaho usab karon sa DPWH. Gitumong kini alang sa mga nag-atiman sa mga pasyente nga nataptan sa COVID. 200 ka mga higdaanan usab ang kapasidad dinhi. Ang quarter sa ato mga frontliners, we should give them enough support kay sila man gyud, they are risking their lives. Murag kinahanglan ato yung tabangan. Samtang gipabakantihan una ang Cebu City Quarantine Facility sa North Reclamation Area aron ma-upgrade kini sa mas level up nga serbisyo. Gawas nga palapdan himuon usab kining level 2 nga mahimo nang magkatabang sa mga ospital pag-atiman sa mga pasyente nga naay moderate symptoms. Gawas nini aduna usay dialysis center ang pasilidad nga moatiman sa mga COVID patients nga nagkinahanglan og dialysis. Kini ang purpose gyud nato ani ni Ibon og ni Dr. Reposar nga there will never be a chance nga ma-overwhelm ang atong mga hospitals. Muning kining atong CCQC, because of the equipment, negative pressure and many other equipment, we will be upgrading this into a level 2 facility, hospital na sad. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.